So, good morning mga kapataka, no? So, welcome back sa atong YouTube channel. For today's video mga kapataka, so i-update ra mo na ako sa among panahon karon, no? Kay arang ka uwan. So, ara nasa akong likuran, no? Arang ka baha na baha. Tungod nas uwan sa uwan gabi, hantod karon sa gig uwan. So, tara atong talentawon. So, muna yung sitwasyon sa baha dali sa among likod bahay mga kapataka, oh. Ara kusuga. Ang kusuga ang dako apagadud. Natanawan nandiyan mga kapataka, oh. Naabot sa babuyo. So karon din na nga pataka November 18, 2022. Mao nay sitwasyon diri sa among lugar sa Barangay Kabagawan, St. Bernard, Southern Leyte. So mo nga baha diri karon mga kapataka. So amping tang tanan mga kapataka, no, kay di para tumasabtan ang panahon ug unsay dagan na ni karon. So padayon gyapon ta sa pagmonitor sa suba mga kapataka, okay. Kasi mukusog pa ning uwan nga mudako pa dun ning baha. So ang atong mga butang diri sa likod maiat mo nato. So samtang naga voice over ko mga kapataka, update ta mo kutro sa baha karon nga nitabo nga kana makita ninyo sa video. Medyo ing hope na lang mga kapataka, ing gamay na. So pero dili gyapon ka kumpiyansaan mga kapataka, no, kay ang ulan sige pag ulan kusog. So madto gani kay hope na agbaha. So murag panataane, murag kaluwag-luwag na tag paminaw ani nga unta dili na mo kusog pa jud ang uwan para mo hope na jud ni tubig. So mao sana mga kapataka, no, mo-update ra ko unsa kung sa mga dugang kasayuran sa atong barangay. So don't forget to like and share mga kapataka, at click na rin ang subscribe button para sa pag-support sa atong video. So daghang salamat, bye bye. Update na to karon. So mo-update pa ko kung sa mga sitwasyon og mo kusog pa ba ning tubig o mo hunong na. So ayaw kalimot sa pag like og share mga kapataka, ug pa pindot na pud sa subscribe button. Thank you. Bye bye.